Madung buntag. Mato mi sa Korea guys, mo kami sa apo. Si Bonbon. Eski yaning uban. Happy birthday mo jang mama ug apuhon. Okay guys ha, ato me. Kila no? Wala ko kay kuryente doon eh. Walay kita kaya nakabaton kita o papinanggaon inahan nga mo akihan sa pangga natong katawhan Kapitanos maobitaw hinungdan na si Mayor Miriam na kumplito yun niya pinigyan tulong sa personal siyang katuig siyang pag-iikot isip inahan tungkol kay si Miriam Naalay lang bay katawhan Kapitanos. Sa mga mga kaisonan ko, kanagiingon nga doon ay pagpilipilig nga magpahasa ko sa iyo na Sige. ito na mag-ilit official sa lungsod sa Dawit. Tingin na ito itineralay. Love you! Love you! Ito ning atensyon. Pero sa giingon na yun mo, Love you! ay ang pamunuan ni Yung taon, agwata. Isa. Isa na pala yung Sophia. Ate Yeye! Langga! Guys, diyan namin. Naabot namin si Ila. Ate! Love ya! Ate Yeye! I love you! Uy, nakaandam na rin sila guys. Sabag! Guys. Ate! Mareng, macam buntag. Ay, langga. Uy, intang gihag ko guys. Langga. Love you. Ha? Magbasa na sila kada Lunes. Amin siya. Macam buntag. Magbasa ko kada Lunes. Ini siya. Alis sa ate. Wala pa ka mo please. Nihag na dito. Taon. Dia magilakaw gahapon. Taon salamat ka sa sister ha. Sorry ka na ka. Tama nang dawas. Sister, ang mga pohon jang birthday mong Maricel. Oo. Amo lagi deh mo. Salamat ka ato mo ato sa amin ha. Sige. Okay guys, muli sa amin. Ija tong lola ni ko at Bonbon ni Yeye. Basta Lunes magbasa. Sige, ari sa amin. Salamat. Ate! Ate! Ato lang ka ate! Ato ka Francis! Ato ka muwag ka! Ani rami? Okay. Ato, ilak, Win! Win, ilak! Bye-bye ni nanay! Bye, Nay! Panalari namin. Tara si ang apo, si Love you, si Pia, si Yeye ito sa princess, dali naman sa likod. Intan ka, love you. Love you din na. Pia. Dan mga bata lagi at naman sila. Ay, napapay. Love you. Gimingaw ka ni mawagwa. Gingaw. Ay, love you. Kumuwag po, gimingaw. Love you, love. Gimingaw. Na bobo. Ha? Gimingaw si uwag. Uwag. Ay, bayangga. Ay. Bye, bye. Ingaw na si Bonbon guys, ang I love you. Love you, mututoy pa kang uwag? Hala, mututoy pa dyan yung uwag. Bye-bye ko na.
Alam mo tutoy, pada siya niwuwag luya. Uy! Mingaw dahil si Danaha. Ay, palangga ko. Magwasa dahil ko na sila Lunes, guys. Eskwela na, ano? Labiyan na. Hapit na. Ang eskwela niya ang palangga na mo. Kaya masusya pa dahil kang uwa. Why, din pilo pa dyan, guys. Mususo ko na silang uwa. Luya, ay. Palangga ka dyan niya. Kapag siyang bagdi, pag-abot na mo, kahit nagpantaw, dyan ate, nagdaan na lang yung bag. Koko may panat. Ay. Daghan nagtawag NBI, guys. Dalawa. Daghan ka juga pila, guys. Dalawa, mo nag-NBI, you guys. Daghan nagtao. Dalawa, nagpila, nagtaas. Alam mo, daghan nagtawag NBI, ay. Guys. Tara mo ulan. Love you, lingkod. Nalaga. Naana si Bonbon! Naana si Bonbon! Naana si Bonbon! Gisinggot. Naana si Bonbon! Naanak ko na si Bonbon. Isa lagi bandilyo ni guys. Nga naanak ko na si Bonbon. Dali! Ay, isa, love you. Love you. Ay, mahug ka diha. Dali, Bonbon! Isa pa yang, ha? Tahan po. Pag-imuling na siyang bad. Andiyan na nang makaan lang ka. Andiyan na. Wacha ni mo wag. Kamahog ka. Wacha. Wag. Dawata sa ning love you, wag. Amin ya, uncle. Ay, nakamin na siya. Aman na? Nagnaong mo? Guys, diyan na dyan mi, guys. Ano? Ate. Ate, shade. Kaya ba sa likod? Ayo. Amin sa ni auntie lang. Amin sa ni auntie lang. Bless. Amin ni auntie. Yeah. Bless ni auntie. Bonbon. Love you. Amin sa amin. Amin sa amin. Terus gigakas na dyan ko gidagan ko. Lagi? Yung dagan na dyan, yung tagbo. Yung gihag na dyan ko. Ordero sa Diyos. Love you. Amin sa ni auntie. Amin sa amin, amin. Hi guys. Naabot na may guys. Yang love you guys. Basta og likod sa kayang trapuhan. Basta. Okay guys, dagang salamat. Mao na to guys. Di ka na miss sa Korea ang apo guys kay birthday man siyang mama og mapuhon. Ya mag-video call sila. Dah auntie guys ang kabuutan ni Nina Girls Mix Videos. Ijang channel guys. Nina Girls Mix Videos. O palihog lang ko pag-subscribe. Okay guys, dagang salamat.